Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud ta mga higala dili nga atong tulumanon sa kahanginan COA, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, unsa may akong first greetings sa ninyo. Happy New Year! Ha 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 ha. Salamat kay Ginoo nga niya na ta, no? Nagsaulog na gyud ta sa kaning bag-ong tuig, no? Ang mga sigon sa akong nakita sa kalendaryo murag kuan man ni Year of the Snake, no? Kuyawan tayo na higala, no? Kay daghang yung mga bitin rong mga tuiga. Kuya uwan ta na mga higala, no? Daghang bitin ba? Bitin, no? Kuya uwan ta na, no? Kaya ano ba, dili lang nato negative pagtanaw ng mga Year of the Snake. Wala, Year of the Snake, buti pasabot nga ato nga higalaon ang mga ingon ni ana nga mga kanang gitawag nato og mga purma, no? Kana bitang may pagkabitin og mga I don't know kung saan na to na siya pagpaangay, no? Nga mamaayo ra gud kay ang uban mga higala makakita ra ganig bitin pastilan mura man gyud og mukuan mangilug-ngilug gyudayon ang ilahang mga kaunuran. Nakiusaon mo na nga sigod sa mga ingon ni ana nga mga panghuna-huna ba what sa tarong tuiga tuig sa bitin, no? Kuya Juan sa tanay mga higala, no? Anyway, wala na problema na, no? Katubitang sa panahon ni Moses, no? Di ba? Na panahon ni Moses, no? Tumutong pariente si Moses, no? Katong sa panahon ni Moses, yung sabi na hitabo, kay naghimo ang ang langitong amahan og bitin nga baga. Kinsa katong mutanaw ni ini, no? Mamaayo sa ilahang pinaakan og bitin. Mao pud na, no? Nga sa ato pa ang bitin nagrepresenta man to kang Kristo. Wala day problema, no? Wala ra day problema kay si Kristo niingon ang katudayng bitin nga gibutang sa usa ka taas nga pusti unsa nga kuhit unsa tuwag nato na kuhit nga mao dang nagrepresenta kato kang Kristo, no? Nga atong manluluwas sa kinsa katong mutanaw sa bitin mamaayo sa pinaakan pod sa bitin. Ayan na, no? But anyway, okay ra na, no? Year of the Snake unya katong ang snake para nato katong bitin nga tumbaga. Ayan na. Anyway, ato dang tilbayaon, no? O may mudto nga tuang mga miyembro sa CFD sa Dumaguete, no? Nagsigita og greet og CFD sa Bohol. Ato malagyan na gidayig, no? Si Father Darwin Gitgano. Ato na po lamang po na i-greet og mayong mudto atong mga CFD po diri sa Dumaguete, no? Ang ato ang kuandiha mao si brother kining Makiling. Basta mga apelyido sa itong ngalan ni Makiling. Amigo mi ani, no? Si basta kay Makiling mga higala niya ang apelyido, no? Yeah, Makiling nung kada bitaw nga naakuan president kani adto sa kanay cathedral, no? Cathedral, no? Si Father Makiling ato sa itong nalimot ko pa first name mga higala, no? But anyway, may mudto na kanatong tanan o ato nga tilbayaon og may mudto ang mga miyembro sa CFD, no? CFD sa Dumaguete na binagayod si Brother Makiling, no? Makiling, no? McKinley na gayon tanan, no? Sa in English McKinley nya kay na kuan man kining gitawag og Pilipino man Makiling, no? Pero sa in English McKinley. Yan ato sa ayugan we kinay ni kapin jud tay gamay lang kayo. Okay naman siguro na. Nagyud kamay mahigalan, gamay lang jud. Gamay lang pak. Okay. Wala na mahigala na. Namag ko na sikbatan nga white spot. So na nga akong gi-adjustan niya akong camera, ano?
ako ra man pugoy cameraman aning ako ang show mga higala. Nahala no, may ngudto na kanatong tanan, ang hidaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay pangluwas. No, o ga ato nga Woodrow, ayan nakasantof sa kung hunahuna no, ni santof gyud no. Si Brother Woodrow Makiling ang ato ang kini nagay naka murang nilam daagi ni sulti nako pero ang sunahuna ng Woodrow si Brother Woodrow Makiling no, ato usab niya head sa CFD Dumaguete. May po na si dili lang kay sa pareho gyud ni Padre ni Padre Darwin Gitgano nga kuan gyud kanang kana bitang expose gyud kayo sa padayganay no, kana bitang gitawag nato sa in English og dialogue. There is Dumaguete kalmar dire. Pero sa Bohol bilib ko may higala sa Bohol kay kuan gyud kanang sige gyud silang kakita og kanang gitawag natong padayganay no, dahil nila matawag og debate kay dili man nato lagi na madebatihan ang pagpulunan sa Ginoo kay Ginoo raman mo imo kuan ana mumuhukom ug sa eksakte nato so man magpadayganay na lang ug unsay imong baruganan ug unsay imong bariganan imo ra pud na kun unsay ako ra pud ni something like that no. So murag ingon-ingon ni ana mahigala nga atong pagka-Kristiyano kun unsay imo imo ra pud na kung unsay ako ra pud ni. O ato ning hiusahon, ay karon na dayon. Mas maayo gani no. Nahala no, may ngudto na kanatong tanan, taas kay akong intro mahigalaw eh. Nasubrahan na pud kataas akong intro. Kuan na magud bagong tuig na manggod. Nahala no, may ngudto kanatong tanan mga higala, ari kita sa ato nga main topic, no, kabahin sa kining Espiritu Santo. The Holy Spirit, God's gift. No? Gikan kini mahigala sa kung ginaingon, kining atong mga topics, gikan kini sa Catechism of the Catholic Church, CCC. No? 7 sa ang atong topic karon, the Holy Spirit, God's gift. No? Holy Spirit does God's gift. 733, God is love. Ang Diyos gugma ug mao kini ang iyahang gasa alang kanato. Iya kining gibubo sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Ato kanang masabtan kung basahon nato ang Roma kapitulo 5 bersikulo 5. Sanglit patay naman kita o samaran tungod sa atong mga sala, no? Nahimo kitang patay o samaran tungod sa atong mga sala. Ang unang kaayuhan nga atong madawat gikan sa Espiritu Santo mao ang gasa sa kapasayloan sa atong mga sala. Diha sa Espiritu Santo nahiusa sa simbahan, diha sa Espiritu Santo nga anaa sa simbahan, napahiuli sa mga sa katawhan ang nawala nga likeness, sa manang likeness, imahe sa Dios tungod sa sala, no? Diha sa Espiritu Santo kansa nahiusa sa simbahan, napahiuli kitang mga katawhan ang nawala nga imahe sa Dios diri kanato tungod sa sala. So to panahibalik ang likeness. Nadawat nato kini gikan sa Espiritu Santo ang daghang mga gasa nga atong napanunod, ang kinabuhi diha sa Santissima Trinidad, ang kinabuhing mahigugmaon sa mga gihigugma kita sa Dios. Kining maong gugma mao ang tinubdan sa bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Kung atong basahon sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 1 bersikulo 8, mao kini ang atong masabtan. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ang mga anak sa Dios na munga og daghan sa mga gikuha gikan sa punuan, gugma, kalipay, kalinaw, patience, kining kindness, goodness, truthfulness, gentleness, pagpugong sa kaugalingon. Nabuhi kita diha sa Espiritu, mas kalimtan nato ang atong kaugalingon, mas maglakaw kita subay sa dalan nga gipasubay kanato sa Espiritu Santo. No nindot sa dino, kung atong kalimtan ang atong kaugalingon, mas dako pagyud kaayo puruhan nga ang dalan nga atong gisubay, dalan nga gipasubay kanato sa Espiritu Santo. Ano? Samo kana ang mga gasa Espiritu Santo, no? Nabalikaw na, God is love, ang Dios gugma, ug mao kini ang iyahang gasa lang kanato. Iya kining gibubo sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo.
Kung atong basahon ang Roma Kapitulo 5, versikulo 5, mao kini ang atong masabtan. Sanglit patay na kita o samaran tungod sa atong mga sala, ang unang kaayuhan nga atong nadawat gikan sa Espiritu Santo mao ang gasa sa kapasayloan sa sala. Diha sa Espiritu Santo kan sa anaa sa simbahan, napahiuli kita ang katawhan sa Dios, ang nawala nga likeness o imahe sa Dios tungod sa sala. Nadawat nato gikan sa Espiritu ang daghang mga gasa nga atong napanunod, ang kinabuhi diha sa Santissima Trinidad, ang kinabuhing mao'y gugmaon sa mga gihigugma kita sa Dios. Kining maong gugma mao ang tinubdan sa bagong kinabuhi diha ni Kristo. Kung atong basahon sa buhat sa mga Apostoles Kapitulo 1 versikulo 8, mao kini ang atong masabtan. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ang mga anak sa Dios mamunga og daghan ug mga bunga sama sa gugma, kalipay, kalinaw, patience, kindness, goodness, truthfulness, gentleness ug pagpugong sa kinabuhi. Nabuhi kita diha sa Espiritu, mas kalimtan nato ang atong kaugalingon, mas maglakaw kita subay sa dalan nga gipasubay kanato sa Espiritu. Hala, no? Salamat kayo. Mao kadtong hingala nga ato ang mga nakutlo gikan usab sa basahon sa CCC o Catechism of the Catholic Church 733 to 734. Okay, no? Ari na ta mga hingala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si, no, bisag way nangutana matud pa ni Brad Jones Manaban, ang atong oras bisag way nangutana. Ang ato apod ato na, kumusta naman ka Brad Jones? So, wala ba ni kailan ako si Brad Jones o igala, pero fans manggugoy ni kay malingaw man jud po ko ini niya, no? May mga gifted magud po ni si Brad Jones Manaban na wala man ni kailan ako si Brad Jones. Ako rin nakailakan niya, no? Kumusta naman ka Brad Jones, no? Ang atuwa usab nga banggiitan nga matud pa Anchorman, no? Anchorman. Gikan man ni siya sa una sa panmahigala. Panahon pa na ni Anheng Milikog Saikon. Muna nga na kuan po ni siya, nahimo ni siyang bantugan na karon, no? Daghan na kayo ang iyaha usab nga mga gitawag na to membro sa fans club ni Brad Jones Manaban. Ano? Ano na kita mahigala sa kining Saint of the Day, ang walay lain kung dili si Saint Gregory Nazianzen, or sa kinatalog sa kinatsila pa na mahigala San Gregorio Nazianzen, no? Inana man ang mga intonation sa mga katsila, San Gregorio Nazianzen, no? Yan. Kung sa English po na Saint Gregory Nazianzen, kung sa kinatsila pa na San Gregorio Nazianzen, no? Ayan, no? Natawag kini siya na itong tuig 329, namatay na itong 390. Uy, taas-taas o kinabuhi. Convert din siya to Christianity. 30 years old, naordinahan siyang pari o namahimo siyang obispo sa Bishop of Caesarea. Fought against Arianism, no? Help in the rebuilding of the faith of the Pope. Solitude, austerity, wrote many religious poetry, acclaimed as a theologian. Ayan, no? Si San Gregorio Nazianzen. Ayan, no? Parayon ta mga galang sa tuwa ng mga buhaton ni kamuntuhon kung saan no, bagong tuig ang akong mga classmate, no? Akong timbayaon o mayong mudto ang akong classmate din na sa Sikihor, sa Larina, si Father Obing Masion, no? Si Obing Masion. O gingamanusab ang ako ang classmate din na si Malalod, si Father Dami Heramis. O gingamanusab din ha sa may kining Batingo, si Father Antonio Arnaiz. O ang ako mga classmates sa Cebu. Kumusta naman ang akong classmate sa Cebu, no? Si Father Omen Mahosay, si Father Peter Necesario, si Father Rosdel Noel, si Father Joseph Anore, si Father Milton Medina, si Father Monsignor na ngilngig man akong classmate no sa ngilngig man gini si Monsignor Agustin Angkas, Monsignor Tingting, no? Murag na siya dapit sa may
Unsa na CRP, unsa na SRP, ano, South Rehabilitation Program. Ano yung meaning of SRP, mga taga Cebu? No, South Rehabilitation Program. Hindi ba bigo kabalo na alam higala kasi panahon na mo tabunok ra man gyud may mga agi. Mag-antos man gyud may agi diri sa tabunok na perting trapika, no? Naarang-arang ng tabunok mong higala ni atong panahon nga gibutangan og overpass. Pero katong wala pa na overpass kanang bitaw sa tabunok Talisay. Grabe ng traffic diha. Di pagkadiha na karon ligaan-gaan na kinana may SRP. Yan, no? South Rehabilitation of the Philippines. Yan. No, SRP, South Rehabilitation of the Philippines. Ito, sorry kayo ha, mga taga Cebu, ano mong kalibutan din ha, kung saan na yung mga pangalan din ha, no? So, nato kasi pamela ko matawgi. Apatay na si Father Ike Herrera, wala na. Ay, si Mario Atienza. Kumusta na si Father Mario Atienza? O si Father Kip Takes. So, di matabang na. Joey Versinia. Oros na mga banggiitan, mga higala, no? Mga banggiitan na ako, ang mga classmate niya sa Cebu. Father Glenn Vanson. Ayan. Tangsa na ko kayo. Tangsa na kayo makita, mga higala. Kaya kinibitaw ng mga tigulang na tadi na taganahang mo suroy-suroy. Sakit na kayo, hawak nato. No? May nguto na ka natong tanan, mga higala. Ari na ta sa ato ang topic. Kung sa mga oras nato, mga higala. We have 2 minutes more to go. Atong side topics. What are the longest? Ayaw, sa Manila, longest ba? Ang kining, what are the top 10 Christmas tradition in the Philippines? So, sa may mga kalagmitan nga pinakasikat nato nga mga kalihukan panahon sa Pasko. Number 1, of course, dili mawala, Misa de Gallo. Kuang gina, di ka na matabang nimo ng Misa de Gallo, number 1 gina. No? And then number 2, kining gitawag nato og Christmas carol, caroling. Ina matabang nimo ng caroling. Dayong paghuman unsa naman. Kining Misa de Gallo apela ni ana ang mga baligya, no? Puto bungbong ug bibingka. Dayong mga season greetings, mga Christmas card, mga street partying, Christmas tree. Ikaw nung namahigala, no? Christmas tree. Yan, no? O gingaman sa mga Christmas lanterns, caroling, and then a show of generosity. Dayong number 10, Christmas parties. Okay, kusog-kusog po na kayong Christmas parties may gala kaya sa mga simba sa ari sa ato ang opisina, eskwelahan, mga kompanya, organization, no, manya sa kan gani do na gani parlor games, do na manina. Ingon ni ana mahigala, no, mabulukon ang Pasko sa Pilipino. Number 1 yun, o sa ganito number 1, Misa de Gallo. Gana matabang na, no? Besa nang mag-ulan, mag-init. Pista, gana langit na siya, no? Okay, di na lang muna kita kutob ha. Kulang gihapon kini ang yung ubus nga alagad. Reverend, kumusta na tanong ang atong nalimot man ako kumega la akong tanahon ng obispo, Bishop Julito B. Cortez. Ang ako ade ay pong mga naunang po kay classmate kadungan ako og sulod. Kadungan ako og sulod seminaryo ko, Father Falcon de los Santos. Si Father Tata Father Tata Rendon, ayan, no? Si Father Leonard Tan, si Father sa paman, murag sila naman si atong usang adlaw pag-greet na ako Father Jojo Arbas, dili abogado, attorney na, no? Si Father Jojo Arbas, no? Banggiitang abogado po na, di po na ni matabang nahala, no? May munto na kanatuntan na kasi may classmate ako nga wala na ako matawagi sa kuan, sa kini sa pre-college ba. Father Dexter Pomada, Father Randy Falcon de los Santos, Father Tata Rindon, si Father Leonard Tan. Wala siya, no? Lahat, may munto na kanatuntan na mahigala. Adlaw karon nga Lunes, pizza 2 na kini sa bulan sa Enero, ug Happy New Year. Daghang salamat kanatuntanan.